Mga unta guys, ug dahon, mga unta. Guys, mga unta paris ni o kani. Butang na to dire. Kamayon lang nato kay kamahal ra ba ani. Yung tilibing na ta guys. Kani. Dito na. I-open na to. Kani na ibana na ni siya. Wow, kalami. Mukbang. Ato ni paghidmayo para lami. Kalami ah. Marita mo ko. Sagap. Na kung cameraman ni nagluluhod. Hari na sa ta sa white. Mana na nakuhugas guys ha. Isa. Waka to guys. Diri ta diri. Lamian ko sa usaner. Lilay sila. Kuan kamot ni mo. Yung kamot ba? Wala man nakita. Nakita? Wala man. Ano sa kalamian? Ganahan ko sa kanang kuan, kaning Caesar salad. Kaysa 1,000 miles? 1,000 island. Ano ba? Ako. So ni. Nga mig sagbot. Palayo, Sky. Mas 1,000 na lang. Alayo ra kaayo ka, Sky. Diri oh. Caesar salad. Diri. 1,000 na lang ang Caesar salad. Lami, duha. Ikaw kuya. Unahan ko sa 1,000 island. Kuya, ikaw sa gunita ni kay mutilaw ko. Iganahan si Roy si Sky. Mutilaw. Guniti sa kuya, mutilaw ko. Okay, ikay kamera ko ya kay motila si Sky. Thank you. May sauce sa burger. Ay, kamata! Go! Sky, naunsa naman na Sky? Oh, kuya. Yung heads kay nagali. Roy, talikod. Diri ka. Ito na iwas tayo. Kayo. Na. Suka. Isin suka. Taro nga, Jean. Sky, di ka og sagbot. Naibog siya. O kanyagi mga kanding good Sky. Nuggets. Huwag ka na hisagbot. Papa di ice. Kung ni si Papa. Disgusting. Taste kay. Dali ba? No. Dali, ma-answer pa ba ako? Asa naman ang ito mo? Dami. Hindi mo. Sky, kupte. Sky, kupte ba? Ikaw sa. Kupte, mag-answer na ko. Kalami. Ganahan dyan kong Caesar salad. Ako ka, 1,000 island. Ako kay wala. Buta na sa bread. Ang orange. Wala burger. Message sa sagbot. Sagbot, makalimpyo sa imuhang tiyan, makatabang sa digestive system. Parianis tayo, pariani. Tanaw. Pariani ba? Pariani. Ang binako lami, wala di ay. Nami, oy. Nami. No? Napit na mahurot. Kauner. Hapit na ako mahurot. Dali, saan ka? Dapti. Busog pa man ko. Busog pa ko.
Before ta mo kaon unta kana tay giuna. Ito mong diri Sky. Ayun. Mana? Kina. 1, 2, 3, go. Mag-voice over ko, guys. Kani nga time nagkaon ko ani, dire nahurot ang dressing nako kana Caesar dressing. Mao to inyong nakita nga gamay na lang unod. Nagpalit mig bag-o, Ladies Choice nga unsa to, Thousand Island. Bag-o pa jud kayo to, gikan pa mi palit. Nya na kani siya na pa ni pipino, ako jud ning gituyo nga gitangtang nako. Tangtang nako gibutang nako ang dahon tanan sa plate. O tanawa. Kay hugasan ni nako tanan. Naay pipino sad. Tilawin ninyo guys, lami kaayo. Gitangtang ni nako nya. Mo to guys, gikaon nako, wala nako na videohan. Salamat sa inyo pagtanaw. Maura to ako ipakita sa inyo nga nagkaon ko. Ay nako, tanaw nakita ninyo no ang iyahang kuan gamot. Fertilizer. Nindot kayo, as in ganahan kayo ko. Mao to guys, salamat. Bye-bye.